Ano mo ta guys? Mag-class ako kape. Ano mo ta guys? Kape o pinangkal. Kaya na ako pinulot na ako ng pinangkal ba naman ni Suroy. Kesa kung gahi guys. Oh my God! Basin kuwang ni gatas or sa kay kuwang anino, work kuwang ni siya gatas. Kay gahi kadto sa magbato. Hindi kadot si mama. Gahi siya. Kung siguro ni gatas niya ikaduha murag overcook siya. Kusog siguro kayo nga nagluto. Pag overcook ra pud siya ba? Bakit kung lagos? Kang lagos na siya kahit ang siya. Pangag nabila ko guys. Pangag ko. So kahit sakit siya sa lagos. Pero lami, in fairness lami lang timpla. Sakto ra. Sakto sa tamis, sakto ra dun siya, pero lahi lang. Mong nabarko ko lang. Markuang ng gatas. Sakit sa bagang maya, bagang lagos. Sa mga expert din ha, mubik. Kasi kuha nga ni gahit siya guys. Like, murag may kuha nga ingredients ano ba? Gahit man. O nasubraan na siya luto. Na-overcook lang siguro na sila. Yeah. Ini iring si pang wag. Gahit doon siya. Na-overcook. Murag kusog lang kayo ani. Baktok ang pagkag dili. Bagtok kasi dili. So, kung siya tubig siguro or tubig o gatas. Or nasot na ba eh? Basta marag niya something ano eh. Kuwang kay gahi. Basta marag niya something na kuwang kay gahi. Marag kuwang tubig. Kaya ano. Bukagal. Ay kung kuwang ba? Marag kuwang tubig. Pagmasa ni kuwang. Kay dry ra kayo diri sa sulod oh. Nya gahit diri sa gawas. Pero lamig tud guys. Lamig siya pag lamig yang tuan patimpla ba. Kasi katagyan nino. Guys, baga kang dagom. Sige panawdog. Tanawa. Ang snacks nga usa nililit na. Dali dali. Toy toy. Ko ah. Hindi. Asa ipaitsa ka dun yan. Dawa ka dayon. Uy, hadun mo eh. Kana na.
Bye guys, thank you for watching.